Vice Presidente Sara Duterte ang ibisita karong hapon sa Leyte Academic Center sa lungsod sa Palo sa lalawigan sa Leyte. Aron musalmod sa kalihukan sa mga Boy Scout of the Philippines. Ang detalye ni pinagi sa live report ni Femari Dumabog Fem. Laan si Vice Presidente Sara Duterte ang guest of honor and speaker alang na sa ilang National Court of Honor sa 66th Annual National Council Meeting sa Boy Scout of the Philippines nga gihimo dinhi sa Palo, Leyte. May I call on the Boy Scouts of the Philippines to support our advocacy for all Filipino children to be able to go to school and obtain degrees. Kini ang panawagan ni VP Sara sa mga officials sa Boy Scout of the Philippines. Matod niya, gawas nga powerful shield ang edukasyon gikan sa kakabus, strong shield usab kini batok sa mga gustong magmanipula, magkontrol o maghilo sa pangunahuna sa kabataan. Si VP Sara bag-o lang gitulo isip co-vice chairperson sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kon NTF-ELCAC. Mao nga nag-una niyang awhag sa Boy Scouts of the Philippines nga tabangan ng gobyerno aron kapurtihian ang kabataan gikan sa sexual abuse, slavery ug temptasyon sa illegal drugs. Labaw na sa mga pagpangilad sa Terrorist Communist Party of the Philippines ug sa armed terrorist group ang New People's Army. Samtang gitugan sa Vice Presidente nga gituki na karon sa Department of Education ang subling pagpatuman sa mandatory scouting nga lakip sa Filipino peace culture ug sa K-10 curricula. Iyang giila ang dakuntabang sa BSP sa values and principles formation sa kabataan. Ilabi na ang pagtabang sa uban, ingon man sa pagpalambo ug sa kaayuhan sa nasod. Mato sa Deputy Secretary nga nakatabang ang scouting aron mabansay ang mga bata sa pagtabang panahon sa emerhensiya, disaster preparedness and response ug survival skills. Si VP Sara nanumpa usab isip mandated member sa National Executive Board sa Boy Scouts of the Philippines isip Deputy Secretary. Yaw sa gipanguluhan ganiya ang paghatag og awards sa mga BSP officials nga nagpakita og exemplary deeds alang sa nasod. Human sa photo op uban ng mga BSP officials, daling nibiya ang Vice Presidente alang sa lain niyang kalihukan. Laan ang BSP 66th Annual National Council Meeting ang gisugdan gahapon ug tapuson kini ugma. Unang higayon usab kini laan nga nahibalik ang face-to-face nga pagpagayon sa maong programa human nga sud sa niaging tulo ka tuig virtually kini nga gahimo tungod sa pandemic. Lan? Daghang salamat, Femari Dumabog.